Matud pa diya igsuon sa Biblia nga diin ang Dios nagaingon. Sumala diya sa Juan 14 bersikulo 2. Nagaingon si Ginoong Hesus, ako moadto sa langit o sa amahan. Og inig-adto nako didto. Magandam akog luna alang kanimo kanako. Kung makaandam na kog luna alang kanimo kanako, mubalik siya. Busa igsuon, ang Dios duna siya giandam nga luna. Ug sumala usab diya mabasa nato sa Pinadayag 21 nga din mao kana siya ang bag-ong Jerusalem. Kining bag-ong Jerusalem ison mao kani siya ang syudad nga giandam sa Dios alang sa mga balaan. Kay kini nga syudad balaan man. Muna nga ang sukod niini ana sa 1,500 miles o moabot siya kilometro nga 2,414. Ug ang iyang square kilometer moabot og 5.83 millions square kilometer. Mas dako ni siya gamay sa Australia nga may sukod nga 7.68 million square kilometer. Ug mas dako siya sa India nga din ang sukod niya 3.29 million square kilometer. Igsuon, kini nagpasabot nga dili tanan ang nagatawag sa Ginoo makasulod sa iyang gingharian. Nakasabot ang Dios, nasayod ang Dios nga gamay ra gyud ang mudawat sa kamatuoran. Munang jutay ra ang maluwas. Kay ang malaglag igsuon sama sa balas sa baybayon. Tungod sa ilang mga kagustuhan lamang ug dili kagustuhan sa Dios. Busa igsuon, kung ikaw namati karon, sunda ang kabubuton sa Dios. Nga mao kana siya ang pagtamod sa iyang sugo nga nasulat pa diya sa Old Testament sama sa kaayuhan sa atong panglawas, moral nga mga balaod ug paghigugma sa atong Dios ug sa atong isig katawo. Nga kini siya dili nato supakon kay kini nalangkob sa gugma. Gugma sa Dios ug unsaon nato pagugma ang atong paghigugma ang atong isig katawo. Isip man nagsuon. Munang igsuon, jutay ra ang maluwas. Kay ang sukod sa syudad nga giandam sa Dios na lamang sa 2,414 kilometers. Ug ang sukod niini sa square kilometers 5.83 million. Munay hunaon nato igsuon nga mas daghan ang dili maluwas kaysa maluwas. Munang atong hunahon karon atong hunaon ang atong kagalingon. Nauyon ba sa kabubuton sa Dios ang ato ang mga pagtulun-an, ang atong mga doktrina? Ug basin bayag tinumo-tumo lamang kini sa tawo. Munang higala igsuon ang Biblia gihatag sa Dios kanato silbing ato ang sumbanan o sundon aron mahimong lig-on ang atong gibarugan nga kamatuoran.